Hello mga people, mga human being tips and tweaks na karon. Ang iyahang buhok, first time si Ma'am dai diri ning anhi kay nakakita sa ako ang video reels. So karon intriga siya kay kani ang buhok minggahi. Pwede ipaduol na okay minggahi gyud ni diring dapita kana. Kanina ay color kaging gamay yang gusto ni Ma'am iyang ipa-repair. Ato ni siyang kuluran pagkahuman ako siyang iriban kay kani kalabanan jud ang mga customer nga makakita sa video maintriga jud sila mo nang muani sila diri kay ipatanaw ilang buhok ug naay mga budget mo nang ilag yung ipa-repair mo nang ang buhok ni Ma'am sa tan-aw niyo ana di ba medyo gahi na siya nya mag-uol magug ka kay bisag asa ka mo adto pareho ang tanan og resulta mo nang kanang Schwarzkopf nga product gwapa gyud na dili gyud na nato makuan bitaw ma-compare sa uban kay para ni Ma'am bisag sa video ra intriga siya sumidong siya diri karon kay ayang pagwapahan ihang buhok Royal Igura Cool tulo ka number tulo ka color lain-laing number na nya to nang gimix gibutang nato ri sa buhok ni Ma'am gigamit nato ng diring dapita 12% nya diri 9% para dili jud bitaw ang buhok magpatsing-patsing kay imo gunduritsoon 12 tanan ang punuan mohayag kaayo man dili nako siya di na ko duritsoon og 12 kay ngano hayag na kay ang buhok musiga na maayong punuan mo ang uban magkulor di pa jud makap-ins o ang buhok nagpatsing-patsing ang kulor pero tinanghayaga diri kay giduritso sa scalp giduritso sa bagol-bagol ug apply so kinahanglan jud og naa jud tay mga sectioning naa jud tay mga procedure nga sundon ug asa ka dapit ng seminar mosunod jud ka sa procedure para ang buhok makuha gyud na nimo ang gusto sa customer ang iyahang imagination nga color mosulod po sa imong imagination nga color so pareha na mo og color sa iyang buhok di ba mo ni color nga Schwarzkopf tan-awa daw na di ba wa magpareha no kani siya kay gibalayads man kana magong mga balayads mura ra nagi-bleach ang buhok. So pag wash out ana niya, ang buhok yun ana niya, mingana na, madry na kaayo, labi nag-ordinary ra gigamit na mga color. Ang buhok yun ana mugahi, mo kaging or something wa kasabot sa imong buhok mamuhaghag kay ngano tungod na sa mga peroxide or sa mga medisina nga gipanggamit magriban pa man ko sa buhok ni Ma'am tanaw na to ni siya ug ma-okay ba gyud kay wala pa man po'y customer diri nga wala magwapa nagwapa gyud sila nya moingon mo pabalikod kanang customer di gina mo balik kay na proven and tested na nila nga gwapa jud ng resulta nato ang porosity balancer ato siyang isprehan nya kaning buhok ni Ma'am kani unay number ani duha di ka buok number na to number 1 ug number 2 nya dili na siya gidungan og apply kaganiha ra nang di sa punuan dapit kay dili siya pwede dunganon kay magbritol ang buhok labi na diring dapita kay treated colored hair hinahinay lang bantayin na pag-apply nimo kay gud Ginoo ko bayot madaot yan ang buhok sa customer mo pay nag-uol na si Ma'am si ang buhok unang tarungo yun atong trabaho paspasan sama ni akong gibuhat karon daliunan mo apply ani number 2 kay para di gyud ni madaot ang buhok ni Ma'am kay ug madaot ni na mo ra ba gyud gianhi magpagwapa wa na gyud mo pagwapa sa bayot saon na lang duha ka buklan sa gigamit kay para makapenetrate ang usa ka plansa tong gibutang aron kan ba mo steady ang plansa naiinit diha nya karon ato ni siya gihagos diri sa buhok or sa ba kay ang buhok ani ni Ma'am gibalayads man ni nya kaning diring dapita ug atong plansa kana medyo init na gyud kaayo dili ra pud siya naara pud chance na madaot pero karon tungod aning buhok ni Ma'am nga dugay na ni siya ni balayads ba murag usa na pud ni katuig nga wa na gyud niya gipatrabaho iyang buhok munang pwede ra nato plansahon tibuok buhok kaning isa ka plansa nga medyo init nya kani isa murag dili na kay ni siya init munang pwede ra to ni siya bagos permanente pero dili pwede anaon pagplansa kay masunog gyud ang buhok munay ang buhok timailan nga nasunog mo gahi ini kaligo nimo mo kaging labi na inig kauga ang buhok kay static na dili na mahikap iso na kay kuanon labi na anaon nimo sakit na kay mura bitaw mo kanggit sa buhok mo na siya na over na sa plansa mo na tong steamer para sa atong Bonacure treatment yang karon pagkahuman ibutang nato ni sa buhok ni Ma'am paghid lang portion mura ra taga duwa ani pero ang resulta ani nindot kaayo kay ato ni suwayan si Ma'am ubutang ani ba kay wa ka kasuway aning Bonacure dili man jud ka mo balik ko kay magpa-treatment pero makasuway ka mo balik jud ka diri kay mo kang magpa-treatment ko sa akong buhok kay akong buhok ana pugok kasabot kay kini si Bonacure
makatabang yun ni dako sa tubuhok. Daghan treatment sa Schwarzkopf dili lang kay Bonacure pero akong gigamit yun si Bonacure kay mo man gyud para sa ako amoy pinakanindot nga treatment para anim nilang mga customer. Kay kaning buhok bitaw ni ma'am nga damage sa bani mo niya ning pagwapahan kay para mubalik siya kay ug dili siya mubalik dili siya magwapa nga ana rin yung labanan kay video ra ba ni siya nakita o karon dili gyud siya mo tanaw sa video dili na gyud siya sa parlor kay aron magwapa di ba o unsa yung tanaw sa buhok ni ma'am atong gikuluran di ba tanawa daw na o gwapa dili gwapa gyud na basta Schwarzkopf ay mo time out sa data. Sa wala pa din nakasubscribe sa tong YouTube channel, please subscribe Miss Human Being ay kalimot, Miss Human Being. Yang buhok atong gi koloran pagkahuman atong giriban gi-tone down ipaduol gani di ba gwapa jud kayo ang buhok sa riba sa ato ang Schwarzkopf product o dili gyud magmahay si ma'am kay first time din ni ma'am nga nagpariban diring dapita kay naintriga sa ato mga video nga iyang nakit-an karon naana gyud si ang buhok kay iyang hunahuna video ra to karon video pa bago nang ayahan namang buhok di siya katuo nga pwede ding humuka ng rebanding nga naa sa video yung nakit-an ug kamo ganahan mo magpariban pangita lang gyud mo Schwarzkopf product kay gwapa gyud ang resulta ingani gyud na yung buhok dili gyud mo magmahay kay gwapa gyud na basta sis Miss Human Being ang mo trabaho sa atong buhok diri ra na sa Miss Human Being sa world, sa Philippines. Mabuhay. Bye!